So what's up? Ay, naka-autofocus mo na ini. So what's up again mga Yots? Welcome back again sa tuang vlog rin at side mo. Ayan. So karon na kita nakahigayon og balik sa tuang vlog rin dapita kay tungod sa busy na kaayots dagan na kita pambuhat sa kinabuhi og tungod nagsugod ni ato ang klase officially. Ano na naka-post sa atong klase kay tungod sa naay emergency maintenance nga ginabuhat karon ang PLDT din ang ako eskwelahan karon is sabot man pud siya nga 5 days walay klase hantod sa taron. Di kay kagahapon 25 hantod 30. So murag 5 kadlaw o unom. So karon Yots is i-update lang tamo sa mga panghitabo na problem balay Yots kay nanagi mga nanay tubag ang atong problema diri nga side. Pero bago ta magsugod ani ato ang vlog karong adlaw, don't forget to like, share, subscribe ug hit ang notification bell para ma-update mo sa mga latest content nga ako i-upload diri sa ako ang YouTube channel. So many times I thought you'd leave me. Broken inside, I feel I've lost my sanity. I don't believe in happy endings. But on my pride and hope you'd still love me in the end. Didn't want to leave your arms, but I feel like you wouldn't. You left my soul to starve. I don't believe I'm the one. Ooh. I can't show that I'm hurting. You can't know that I'm worried. I gave up in a hurry just to know I'm safe. Love is a fire and I'm burning. You hold the flame, I need mercy. I'm on my knees and I'm begging you to go away. So karon Yots is nata diri sa kilid sa balay kato kaning video kihan mo diri sa una Yots. Then wala na siya Yots sa inyo makita. Gitanggal na siya kay tungod sa ilisda na dyan mga otop Yots kay sama sa inyong nakita itong niaging sa atong mga vlogs. Wala na dyan Yots. Bangag na dyan siya halos tanan din. Di sige na dyan siya tulo Yots. So nakahuna-huna mi. Nakahuna-huna akong ginikanan. Nakahuna-huna sila nga kuan pa. Ilisda na dyan yung atop Yots. Then karon is na yung mga puthaw diri dapita. Kay dili na kahoy among gamiton Yots kay para mas ligon jud siya, mas kanang magdugay gani jud. Wala na siya ipa-welding din, wala pa pud nag-abot tong atop, pwede pa pud mi pwede maka-order atong atop Yots nga pwede itap-tap ani among sa ibabaw aning balay kay tungod sa kinahanglan pa siya humanon kay para daw makuha ang ma-estimate jud tarong Yots kung sa jud kadak ang kinahanglan nga atop nga ibutang ani among balay. So diri adapita is diri man to dapat tong bijukihan sa una, wala na siya. Then kining diri adapit is di patasan siya Yots kay kung gamay kay siya dili siya mapantay dito sa pikas diri. So mo tong gitasan pud siya para mapantay siya ba dili siya lain tan-aw Yots kay lain pud kay nga ubos ra pud king atop Yots niya taas pud din dapita. So siya gipatasan diri nya diri pud gipatasan-tasan pud siya gamay. So diri na diri mga semento Yots nga wala pa na kuan gamiton pa na bago ra pud naghawa tong mga panday diri ang gipanguha namo. Kailangan pud kay magyaw-yaw ta Yots, may nga tagbuang na pud Yots. Yaw ta nya sila nagtrabaho ta di kata palahon no gapil Yots na. Ito sa sulod guba na siya Yots, di apil pud diri guba na siya. Itabunan na namo siya temporary og trapal para kung mag-ulan manggaling dili mo mabasa Yots kay tagam na mitong niagi Yots sa kung first days ilang trabaho pagkagabiin na kusog kay pagbusagak sa ulan Yots mo tong mura na dyan mig nasa Titanic diri Yots nga feelan dyan na mo na mura na dyan mi sa barko sa Titanic kay murag tabunan dyan mi sa tubig Yots kay pati na yung daghan ng tubig Yots kay wala day natarong og katong tap-tap ng trapal Yots kay igora pabitay siya Yots so siya karagay na support nga something bugat para mo kuan siya sa murag babira siya paubos. So pag kuan karon pag ulan ito apadlong ang ulan sa trapal so babugat man dyan ang trapal Yots nabugto ang PC Yots mo tong kuan na dyan siyang tubig busagak na dyan siya Yots. Dili sa taas is guba na dyan siya Yots. Ginatrabaho pa na siya. Diri is wala pa man na siya diri bungkag dapit kay
Dira man tong ipamutang tong mga ubang gamit namo diri sa sala namo Yots, kay lain po kay amo siya ibutang dito sa gawas Yots, basig maulanan na po, basig na po yung mga gamit nga mga wala. Diri pa dapit ang kanang mga guba, then adri ay nagbitay nga grounded nga kuan sa suga Yots ba, sa tawag ay grounded pa siya Yots, itong pag-ulan hapit min kirig ana Yots. So dito sa likod namo Yots, actually is dako pa yung trabaho unon. Ipakyaw mangguna Yots ay mo nang di pa napaspasan jud nila ba kay kung di nila paspasan pud Yots sila pud makansi silang adlaw. Isa pud sa mga problema karon Yots is kung unsaon namo pag balhin ning antina sa internet Yots. Kay bungkago na medyo ning atop Yots, asa naman siya balhin dapit. Tawagan pa namo tong nagtaod ana kasi ara man jud nasayod Yots kung saan na siya pagtanggal, kung asa na siya dapit ang pwesto, kay naman sila something murag ganig kompas nga kung asa dapat magatubang siya dapat para makakuan siya kada ganing signal. Kay kung patak-atakara pud mi ana Yots, so anjin mi masagap ana nga signal Yots, kung kami ray magkabit-kabit na pud ana basig na pud mamao Yots. Wala na pud mi nagamit og bomba Yots, kay katong pagkuan pud ani pag sugod ani panday diri dapita is nagpatao dapat mig tubig Yots para dili maglisod kay panday sig bomba Yots, kay lisod ba jud sig bomba Yots. Kuto nagpatao dapat mig tubig. Moagas na jud among gripo diri nga side Yots. So naani jud mi tubig diri Yots nga maglisod dili naman magantos sa katong sig bomba Yots nga amo gawas lapok Yots. Dili dapat gipamutang tong mga ritaso mga kahoy gikan sa katong gibungkag nga kisami namo Yots. Itong mga atop nga daan dira siya gipang butang kay para isaray gud siya Yots. Then temporary sa namo nga gakanan mi is wala mi nagakaon diri sa sulod kay namay nagtrabaho Yots. So dito ami sa kulungan sa baboy Yots. At least dili man pud baho amo ang baboy Yots mo na makaanto sa pagkaon Yots nga kauban sa baboy Yots. Kapad namong baboy Yots nga kaon mi. Ana gyud na Yots, magpapanday ka magantos pud ka Yots. Kay dili na ta tumulipot sa likod kay wala pa man pud ito gitrabaho. Mao pa maning side diri agi gisugod og guba og gisugod og kanang diri sila nagsugod og kanang piles sa mga semento. So wala ko kabalo Yots kung sa finished product ani ilang plano diri Yots, kay kita kuha ni sa plano Yots sa laptop na dili naman siya pa umbrella gud Yots ang kuan ani among atop lahion na yun siya Yots. Sunod na pod is ako na pud mong i-update kung sa gym himong itsura ani among atop Yots no, kay para kay finally Yots ato ang problema nga magsagak at tubig gikan sa ato ang atop is nasolusyonan yung jud Yots. So unta na enjoy niyo ato ang short video karon. Ay nyo kalimtin na mag-like, share, subscribe ug i-hit ang notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga ako i-upload diri sa akong YouTube channel. So there are taman Yots, bye bye.